Wala ka. Ah. Ana. Ako imong kuanon. Akay plano mo lakaw. Maglamay sa kuha diri lang ka sa balay. Wala man kakailaing lakaw. Ang pagkaon na nadira, nanay tubig, nana tanan kompleto na nila tanan wifi diha. Ako na nang gi-on tanan. So dira lang ka kay wala man kay gilakaw ron. Okay, padlakan na nako. Ano si padlakan? Ang balay. Pwede ka mulakaw. Ay, padlaki. Nakilakaw ron. Wala. Oo. Wala man di kay lakaw, di padlakan ako. Ay, padlaki kayo no. Anong padlakan mo nimo? Wala kay lakaw ron. Oh. O di ka mulakaw. O wala pa ka kagawas ka ron. Di ka mulakaw badlakan ato bisag mulakaw pa kag layo, na kay plano mulakaw? Ganong Na. lang. Nakara ka diya ron. Ay, lagi padlaki. Kumpleto naman na di ang pagkaon na naman di tanang Kanina pagkaon. wala ka na dito. Ay, Ano nang padlaki. pagkaon na tubig na naman di tanan. Padlaki, ay ko padlaki. Di ko masugot. Padlakan ko nimo. Ano di mulakaw ka dito? Na kay plano mulakaw na. Wala kayo no. Ong, wala man di kay plano mulakaw ngano masuko magkapadlakan ka. Oh, Ha? masunog ko diri, masunog diri ah. Ngano masunog man na diha, nagluto ka diha nga nanay na naman niluto diha daan. Ba, basin lang ba? Dili, bisag Ya, mulakaw ka. masunog kapil. Dili pwede nga mo ano. Di pwede, di mo ko masugot. Muli ko pwede nga mulakaw nga Wala ka dira. abre ng portahan. So dira. Na. Isa dira din ay lang badlak. Dili ka gani pwede no. Di kabalo ko na kay plano mulakaw karon. May nang makasursur ko nga di ka kalaag. Ikaw takara ka diya May aron. nang makasursur ko nga di ka kalaag. Dali na ba? Ayaw. Di ko kalakaw ani ron, di ko kalakaw dai ron. Las lamay ba ni maribit karon. Na. Ayaw ko, kalibangon ko sa gawas ra ba yung CR. Ayaw ugma na pangihi, ugma na namay ani rula dira na ka. Ingo ko na jud kay plano mo lakaw siguro. Una padlakad jud gud ni, dira lang jud ka. Di ko masugot. Samuka ni mo uy. Kadali ra man ko dito mobalik man dali Ayaw ko. na badlaki lakaw na dito ah. Nakikita ron? Nakay kalakaw ron wala. Balik ana. Wala kay no. Wala kay lakaw, di ba? Karon man lakaw diya. Wala ra man kadiya sa kuha, ra man kadiya sa sulod. O unsay problema ninyo papadlak ni diri ako manigurado ko. Di pwede nga makalakaw kag wa ko kabalo. Musugot ka dili. Na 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 na. Sige, musugotan na la, padlakan ka diya. Na. Okay naman sa to diri ah. Ipadlak ka gini. Di ko Ah. mo di ko ka mahimutang akong kalag basta dili ni mapadlak diri. Subukoy ta diri ah. Sa pukit, sa pukit. Dili mahimutang akong kalag basta di ka mapadlakan. Dapat pag mulakaw ko padlak ka dili ra ka. Natural. Natural. Hangin na natural, oh. Ginan dito maabliana. Dili lagay padlakan ko ni kay naa kay plano mo lakaw. May nang magkasinabot ta daan diri. Na. Ito na tugid diha. Sleep well. Dili kay padlakan na nato ni para wa kay dakas. Ha? Di ko ni padlakan asa ka mo lakaw ron. Asa ka mo lakaw? Bala ka, bala ka. Ah. Ana. Ako imong kuanon. Akay plano mo lakaw. Karon di ka kalakaw diha lang ka kay wa man ka kay lakaw ron. Ikaw ra nag-ingon ganina na wa kay lakaw. Bala ka, lakaw, balaki na. Padlakan na nako, dira lang ka. Ayaw pakita. Di ko magkumpiyansa kay kabalo na ko sa imong mga tirada. Ako pa imkunhon, oy. Bright ni, utukan ni. Diha ra ka, balik ra ko.